So mo na ni karon ang balay. Office na siya diha. Kana office. Tapos sulod ka dire. Nakani dire. Sala nga gawas. Tapos dire ka mo na ang sala nga sulod. Tapos window dira sa amin. Bali ang imong gawas na siya murag forest. Tapos window na siya diha. Tapos mo ni ang main door. Ana main door. Sa amin sa ibabaw main door. Dako kay ang main door. Gikan diri ang main door. Taman dira main door. So inituyok ni mo mura siya kanang tablet ni Noah. Ay, mo lagi ni Noah. Tapos wala siya ang wall na pwede na kubutag mga painting or anything. Tapos mo ni siya ang ay tuyok sa ta. Ito na sa kitchen. Interior kitchen. Interior kitchen na ta. Ano yung ginabaw karon interior kitchen. Ayun. Anita sa hallway. Mo ni among kwarto. Kwarto na mo. Ayun, window na diha dapat window. Ay kanang mirror. Dako siya nga mirror. Ang gawas nimo, dapat na siya na kay door diri. Kay abri nimo ana din kay veranda. Ang gamay din ang garden ana. Tapos sulod mo kwarto mo ni. So dapat diri ang amuang bed. Mas tunga ang bed. Tapos ang inana ni mo ito ang bed, diri ka sa bathroom. May bathroom. Tapos sa bathroom, dapat mo siya ay bathtub. Ay, diri dayang bathtub. Tapos mo siya ang sink. Amo na siya dapat ang window. Ay, mirror nga, electric mirror. Siya. Tapos, so, lawas ka. So, naka sa bathroom. Bathroom siya. Ano po ka sa ganyan chemic outlet, no? Sa walk-in closet. So, walk-in closet din mo. Kung yung bahala sa mga closet na nadarahan na. Nadara bathroom. Bathroom. So, lapos-lapos ang bathroom o closet. Bathroom o closet. Lapos-lapos. Okay?